Laling, sugot ka, sulduan kag 100K. Oh, nano man natrabuha, Laling? Ito, tigpintal ra sa barko, pero manicure ang gamit. Boom! Laling, Laling, sugot ka? 20K mo adlaw. Ano man na, aning? Tigpay pera sa barbecue pero pilok imo gamit. Ah! Punsing, punsing, sugot ka. 10K ang adlaw. Ngano man? Bunot ra og lubing ipon ang gamit. Boom! Ding doreng ganahan ka trabaho. Sa man? Ang sweldo 50K ang adlaw. Himuon ra ikaw taran sa merkado. Ah, choo! Choo! Paping, paping! Sugot ka, librihan ka, dutoke! Oo, oy, sugot ko. Imo na ang ibahin sa lumot! Total, imo na ang napalibot! Siting, siting. Gusto ka himuon kay ka model sa sulpor? Oo, oy. Oh, ikaw tong kagid sa sulpor. Ako kuno ako! Miting, miting. Sugot ka model sa safeguard. Sugot ko. Oh, Ikaw tong bakterya sa safeguard. Dahil lang. Oh, dere, dere. Himuon daw king kuy ba? Gidit. Lala. Atong duha. Barog ka mo, barog. Barog ka mo, barog. Dere. Labi na yung mga senior high, oy. Ang senior high. Sige. La, sige. Three. Three. Go. Shout out, Jomar. Shout out, Jomar. Shout out, shout out kang. Oo. Shout out sa akong anak. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. I-shoot out ako sa ako anak katuwa sa Dubai, Jomar Pabrua. Wow! Ikaw man, shout out mo anak mga si Larry. Dere. Laom na tira. Shout out ako sa akong anak na si Ratzel. La, Ratsil. Ako sa, ako sa. Rubilin. La, Pares na akon.